Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga muabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Mayong hapon ka natong tanan o ganian usab kita ni ini nga atong tulumanon ang pulong sa Dios. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo, ang Dios ang atong amahan. Labaw nga makagagahom mao ang magadala unta karon sa iya nga pulong aron kita makadungog kaniya. Og nang hinaot ako nga anak kamo karon sa maayong panglawas og anak kamo kaayo sa inyong maayong paminaw diha karon, nakaplastar na kamo sa inyong mga lingkuranan para sa pagsugod ni ining atong tulumanon ang pulong sa Dios. Og nini nga hapon usaw na usab ka importanteng doktrinang ato nga pagatan-awon og nagampo ako nga kini mahimong kabahin nga maoy maghatag kanato sa ato nga panghunahuna sa insakto nga pagsabot bahin sa mga milagro o sa mga ilhanan o sa mga katingalahan nga butang nga karon nahitabo sa ato nga palibot o bakaha nga gipanghimo sa uban nga mga magtutudlo o mga magsasangyaw. Ug ato kanang tan-awon karon tungod kay daghan na ang mga gihimo o gipakita nga mga bakak o mga gihimo lamang sa tao aron nga ingnon nga kini usa ka milagro, usa ka katingalahan nga butang, pero ginamagama o gisabot ang tao nga gihimuan ni ini og daghan kaayo nga mga bakak og tungod ni ini ang daghan na ilad og nakuha sa mga dili tinuod nga mga ilhanan o mga milagro kunohay nga ilang gihimo. Og ato kana nga tan-awon karon unsa man ang biblikanhon nga pagsabot bahin sa mga milagro sa Dios. Ang mga milagro sa Dios ba anaa paghihapon karon ng hitabo sa ato nga palibot? Unsa man ang katuyuan ni ini? Ngano man nga kini nahitabo? Kanus aman kini nahitabo og ngano nga miabot man kini diadtong panahon ni Ginoong Hesukristo? Unsa man ang gusto sa Ginoo ngano nga kini nga mga milagro gipakita niya? Ug mao kini ang atong tan-awon karon. Ug nang hinaut ako nga ang Dios magapanalangin kanato o magahatag kanato sa kapiskay sa atong panglawas aron na ang ato nga atensyon sa pagtan-aw sa pagpaminaw ni ini nga tulumanon ang pulong sa Dios. Og ni ini nga hapon ato na usab nga pagtan-awon ang iyang pulong pinaagi sa pagbasa una sa iyang pulong gikan dinhi sa Juan 20
bersikulo 30 ngadto sa 31 ako kini nga pagbasahon o dinhi nato makit-an ang katuyuan ni ini mingon ang pulong sa Dios. Juan 20 kapitulo 20 bersikulo 30 ngadto sa 31 nagaingon ang pulong sa Dios, og daghan pang uban nga mga ilhanan sa pagkatinuod ang gihimo ni Jesus diha sa presensya sa iyang mga tinun-an nga wala gipang sulat dinhi niini nga basahon. Apan kini gipang sulat aron kamo makatuo nga si Jesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios, o nga sa nagatuo kamo makabaton og kinabuhi pinaagi sa iyang ngalan. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong, magaampo kita. Amahan mo nga langit no, nagapasalamat kami nini nga kahaponon nga imo na usab magihatag kanamo. Salamat o Dios sa imo na usab paghatag og higayon nga kami makaduol kanimo o makapaminaw kanimo. Nagahangyo og kami Ginoo nga ikaw ang magaistorya sa matag kasing-kasing karon, nga ikaw ang magaistorya sa matag kaanakan nimo, ikaw magahagit ni atong wala pa makaila kanimo, nga sila usab Ginoo mo duol kanimo, sila usab mo angkon kang Ginoong Hesukristo og ilang nga ilhon siya nga ilang nga personal nga mangluluwas o Ginoo, ilang mahibaw-an unsa kadako nga milagro ang pagkabalhin sa usa ka patay nga tawo ngadto sa buhi nga tawo pinaagi sa pagtuo lamang diha kang Ginoong Hesukristo. Uban ay kami karon Ginoo, tagayog maayo nga panglawas ang matag usaw, tagay ako usab Ginoo sa imo nga paggiya kaalam gikan sa taas, gikan sa langit nga ikaw magahatag sa mga pagtulon-an ngadto sa matag na minaw karon o kinitanan magahatag og kahimayaan lamang sa imo nga ngalan. Kining tanan namong giampo pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. O magapasalamat kita ni ining kagayunan nga gihatag kanato o na nato nga pasalamatan ang ato gyud nga labaw nga magagahom og sa iya nga paghatag usab sa gugma sa ato tanan pinaagi sa iyang pagpadala sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga diin siya mianhi sa kalibutan nagkinabuhi nga perfecto mihatag sa iyang kaugalingon sa pagpalansang sa cross og didto sa cross iyang giulang iya nga balaan nga dugo og siya namatay para sa atong mga kasalanan og siya gilubong og siya banhaw siya gikan sa mga patay og pinaagi ni ana kita nakabaton og kinabuhi nga hangtod sa kahangturan magauban kaniya sama sa iya nga kinabuhi nga naangkon sa dihang siya gibanhaw gikan sa mga patay. Ug mao kana ang atong ebanghelyo, mao kana ang maayo nga balita. Ug magapasalamat kita ni ini nga maayo nga balita nga bisan sa kagubot sa kalibutan ug sa kadaghan sa kasamo karon ana ang promesiya, ana ang saad, ana ang gisulti sa Ginoo nga kita gayod makaadto uban kaniya didto sa iyang gingharian sa langit. Ug mao kanang atong ginalantaw. Ug magpasalamat usab kita sa mga tawo nga gigamit sa Dios dinhi sa Central Mindanao University diin anaa gitagaan kita og oras ni ining panahon sa DXMU og nagapasalamat kita sa atong presidente og sa ato nga mga deans and sa ato nga mga opisyalis dinhi sa university og ilabi na sa atong station manager si Ma'am Mahalia nga siya nagahatag kanato nini nga kahigayunan sa mga personnel dinhi sa DXMU. Kita magapasalamat kanila o ginaot nga ang Ginoo magahatag usab kanila sa grasya ug kaluoy nga sila usab makakaplag sa kang Ginoong Hesukristo og sila makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Sama kanatong tanan nga naminaw karon nga anaa na diha ni Kristo, ana ang kalipay, ana ang pagmaya, ana ang ato nga paghulat sa iya nga pagbalik labi na ni ining panahon nga makit-an gyud nato mahibaw-an na nato nga naa na ang haduol na ang pagbalik sa ato nga mangluluwas nga si Ginoong Hesukristo tungod kay ato na nga mabantayan ang daghan nga mga ilhanan, mga signs nga iya nga gi-mention dito sa Matthew 24 diin didto iyang ginasulti nga na ang gubat o na ang mga hungihong sa gubat ug karon dili lang hungihong kini, dili lang kini mga panultihon, dili lang kini mga balita, kundi ato gyud nga nasaksihan og kini ang ato pod nga nabati sa palibot, ang pandemic nga mao ang pestilence og ang mga earthquake, mga linog og mga bagyo nga mi hatag og daghan nga mga dagko kay nga kalamidad o mga
kamatayon sa ato nga mga kaubanan o mga kaparentihan o mao kini ang mga ilhanan, mga signs nga gihatag sa Ginoo nga adol na ang pagbalik sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Andam ka na ba, higala? Andam ka na ba nga ikaw musugat sa imo nga Dios, imo nga mangluluwas, o ikaw musugat kaniya isip usa ka huwes, usa ka hukom? Amaw ka na ang dako nga problema, usa ka delikado nga panahon kana nga ikaw magaatubang kaniya isip usa ka hukom, dili imong mangluluwas. Busa karon nga hapon siguro higala nga ikaw makabaton sa kaluwasan, ikaw magatuo kang Ginoong Hesukristo aron ikaw gayon makasiguro nga sa panahon sa iyang pagbalik ikaw magauban kaniya o ikaw makabaton og kinabuhi nga walay katapusan hangtod sa kangturan ikaw magauban kaniya didto sa iyang gingharian. O ang ato nga topiko karon bahin kini sa mga katingalahan nga butang, mga milagro nga karon dagaan makit-an nato sa palibot nga ginahimo usab sa mga magwawali, daghan ang mga false teachers, mga false prophets, mga faith healers nga nagahatag niini nga mga pagpakita sa mga katingalahan nga butang. Aduna kunoy mga gipang-ayo nila, adunay butangan na kita, adunay bakol na kalakaw, adunay mga bungol na kadungog, adunay pagani patay kuno nga nabuhi. Daghan ang ginahimo karon. Naa pa ba na karon? Ginahimo pa ba kana karon o gihatag ba kana sa Ginoo para kanato o para sa mga magwawali o mga magadala sa pulong sa Ginoo niini nga panahon? O ato nga tan-awon sa pulong sa Ginoo kini wala na, kini dili na mahitabo. Anaa na ang katumanan sa iyang paghatag sa iyang pulong nga mao ang katuyuan niini nga mga milagro kaniadto nga nagpailang siya mao ang Dios o kini nga pulong nga iyang gidala gikan gayod sa Dios. So ato kanang tan-awon karon og ato nga maybaw-an dinhi sa ato nga gibasa kaganina nga anaa ang pagsulti dinhi ni Juan nga aduna pay daghan nga mga ilhanan o kining pulong nga ilhanan mao kining signs, miracles, mga katingalahan nga butang nga gihimo ni Ginoong Hesukristo nga wa gani dinhi isulti pa o isulat dinhi sa pulong niya sa Biblia. Kay kung isulat pa kini daghan kaayo dinhi nato maato basa. Nakahibalo kita nga daghan kay siya gihimo og pinaagi ni ining iyang gihimo atong mahibaw-an unya kini iyang gihatag sa katuyuan nga ingon dinhi apan kini gipang sulat o ang uban niini wala man gani masulat apan ang unsa ang nasulat dinhi nga may atong mahibaluan mao kini ang gihatag sa Ginoo kanato aron ato nga mailhan o kita makatuo nga si Jesus mao ang Kristo ang anak sa Dios. Ug mao kana ang iya nga gusto. Mao kana ang katuyuan sa Amahan. Walay lain. Dili ang pagpasikat, dili ang pagpailang siya milagroso, gamhanan, dili pagpailang siya makahimo mga katingalahan, kundi ang iyang katuyuan nga aron kita makatuo nga si Ginoong Hesukristo tinuod gayud ang anak sa Dios nahimo niyang mga katingalahan, butang nga dili mahimo sa tao, butang nga dili gani mahimo sa palibot nato, sa nature, sa unsa nga mga gitawag nato nga laws of nature, dili kana mahimo. Supernatural kini nga mabutang. Mga katingalahan nga dili nato masukod sa mga yutan-on o sa mga kalibutanon nga pagsukod. Ug mao kana nga gihinganlan nato kini og milagro, miracle, signs. Og sa dili pa nato kini tan-awon, ato una nga ilhon og maminaw kita ning usa ka alawiton nga magpakita kanato nga tinuod gayod nga ang Dios makagagahom, omnipotent, all-powerful, almighty, anaa sa iyang tanan nga gahom. Mahimo niya ang tanan, walay imposible sa Ginoo. Ang dili lang niya mahimo ang mao ang kontra sa iyang pagka-Dios. Dili siya makahimo sa pagpakasala, dili siya makahimo sa pagpamakak, dili siya makahimo sa pagbalhin o pag-usob sa iyang mga ginaplano kay siya Dios nga nakahibalo na sa tanan. Apan ang tanan nga gusto niya buhaton og iya nga himuon sibo sa iya nga kabubuton, iya nga mahimo. Bisan kini nga kalibutan iya nga hinimo. Busa ato nga ilhon una nga siya mao ang Dios nga labaw nga makagagahom. O maminaw kita ni sa kalawiton nga gitaytolan o God the Omnipotent. God
potent, King who ordainest thunder thy clarion, the lightning thy sword. Show forth thy pity on high where thou reignest. Give to us peace in our time, O Lord. God the all-merciful, earth hath forsaken, thy ways all holy, and slighted thy word. Bid not thy wrath in its terrors awaken. Give to us peace in our time, O Lord. God the all-righteous one, men had defied thee, yet to eternity standeth thy word. Falsehood and wrong shall not tarry beside thee. Give to us peace in our time, O Lord. God the all-provident, earth by thy chastening, yet shall to freedom and truth be restored. Through the thick darkness thy kingdom is hastening. Thou wilt give peace in thy time, O Lord. Ang pulong sa Dios. Og ato natan-awon karon dinhi unsa man gyud ang usa ka milagro. Unsa man kining gitawag nato og milagro nga naa sa Biblia. Og una nato nga may baw-an dinhi nga kini nga milagro usa ka panghitabo nga dili gayud mahimo bisan pa sa mga gitawag nato laws of nature, mga balaod dinhi natural sa ato nga palibot. Adunay mga balaod sama sa law of gravity. Dili man na balaod nga ginahimo sa tao, balaod kana gimugna sa Dios. No? Kanang mga balaod nga gipakita sa Ginoo nga maoy nagakontrolar sa palibot nato, sa ato nga universe, sa tibuok nga kawanangan bisan pa nini nga kalibutan. So dili ni ma-explain kini nga gitawag nato nga milagro, dili nato ma-explain ani nga mga bahin nga mga balaod, laws of nature. Walay bisan usa nga law or balaod dinhi sa palibot nato nga makahatag sa eksplanasyon ni ini nga mabutang. Sama sa gihimo ni Ginoong Hesukristo sa pagbuhi sa usa ka patay. Mao bitaw na ang mga modernist nga mga Christians, mga Kristohanon kunuhay nga nagapakaron ingnon nga sila nagatuo sa Biblia o nagatuo kang Kristo pero wa gyud sila magasunod ni ini. Dili sila motuog mga milagro. Ngano man dili man ni ma-explain sa science. Ang science dili maka-explain unsaon pagbuhi sa usa ka patay. Dili ma-explain sa science kung giunsa ni Ginoong Hesukristo nga ang tubig nahimo nga vino o juice, fresh nga juice. Dili nila ma-explain nga ang lima ka isda mahimong makapakaon o more than 5,000 ka mga tao. Nga o ang lima ka mga tinapay o ang duha ka mga isda nga mahimong makapakaon o labaw sa 5,000 ka mga tao. O kini nga mga makatingalahan nga butang nga dili ma-explain unsaon man pag-multiply, unsaon man pagbahin-bahin nga ang tanan na busog. Dili ma-explain sa science kung unsaon ang usa ka tawo magalakaw ibabaw sa tubig. Dili ma-explain sa science kung unsaon nga ang usa ka buta makakita dayon, usa ka bakol makatindog.
Dili ma-explain sa science nga naay usa ka tawo nga gilubong na sa pipila ka mga adlaw unya gitawag unya milakaw nagha nibangon gikan sa iyang lubnganan. Dili kini ma-explain sa science. Busa daghan ang mga modernist nga mga Kristohanon kunuhay apan na ang moderno nga panghuna-huna nga dili mo tuo niini. So kini nga milagro usa ka panghitabo nga dili gayod ma-explain sa science, dili mapakita sa mga balaod sa ato nga palibot, natural nga balaod. Ikaduha nga atong mahibaw-an sa usa ka milagro, ang usa ka milagro dili gyud mahimo sa tao. Walay bisan usa ka tawo makahimo niini. Mao nay usa gani ka proof ngano nga dili pa gini mahitabo karon labi na ni ining mga tawo nga nagahimo niini karon. Nagpakita sila nga makahimo silang milagro. Gi-claim nila nga ila na sa Dios. Gi-claim nga gitagaan sila gahom sa Dios. Gi-claim nila o nagaingon sila nga kana mga hinimo sa Ginoo o nga nakagamhanan ng ato nga Dios. Dili ka na mahimo gayud sa tao. Kung gitagaan sila og gahom sa Ginoo na atong tan-awon unya unsang katuyuan niini. Kaya ikatulo nato nga ilhanan o ikatulo nato nga mahibaw-an bahin sa milagro nga mao nga ang milagro usa ka panghitabo nga adunay katuyuan, usa kini kailhanan. Gigamit kini sa Ginoo para nga naay mapunting nga kamatuoran o naay katuyuan. Dili lang kini nga gihimo basta nga mapakita nga naay gahom ang Dios. Dili na kinahanglan pa nato ilhon nga ang Dios gamahanan pinani ni milagro. Sa palibot pa lang daan, bisan ikaw kung manamin ka, na makita na ka sa imong kaugalingon, usa na ikaw ka milagro, giunsa man nimo nga nahimo kang tao, giunsa man nimo nga naang imong mga mata makikita. Kung tan-awon nato, imbestigaron nato na sa science, dili gani na ma-explain sa science, giunsa kini paghimo ning atong mata, giunsa paghimo kining atong nga lawas. Usa na kana ka milagro, dili na kinahanglan pa nga maghimo pag milagro para pag-explain nga ang Ginoo labaw nga gamahanan. Ana ay gihimo siya o kini nga milagro gihimo nga ilhanan para pagpunting sa usa ka kamatuoran. Ug unsa man ang kamatuoran? Ato nga tan-awon dinhi nga ang pulong sa Dios nagapakita nga kini nga kamatuoran nagapapunting bahin kang Ginoong Hesukristo. Sa Biblia adunay tulo ka mga panahon diin gipakita sa Ginoo ang daghan nga mga milagroso nga mga butang. Ug ato nga mahibaw-an nga ang pinakauna ni ana padahon ni Moses. Ngano nga gipakita kadto sa Ginoo aron ang mga tawo motuo nga ang Dios nagauban kang Moses. Dili pagpakita nga si Moses usa ka gamhanan nga tawo. Wala kinihimo ang panahon ni Abraham, wala kinihimo ang panahon ni Jacob, ni Isaac, ni Jacob, ug uban pa ni Daniel, ug uban pa nga mga propeta. Gihimo lamang kini kay naay katuyuan ng Dios pinaagi sa kinabuhi ni Moses. Ngaron ang mga tao makakita o makaila nga kini sinugo sa Dios ug sila mosunod ug mutuo kaniya. Mao kana ang ilhanan, mao na ang katuyuan. Gihimo kato tungod kay magpakita nga sila kinahanglan motuo ug mosunod sa unsay gisulti ni Moses ug tinuod ang mga katawhan miuban kaniya bisan pa gani ang uban nga mo'y pagtuo miuban kaniya sa paggawas sa Ehipto. Kato adunay katuyuan. Nganong wala kini mahitabo sa panahon ni Abraham, wala ka mahitabo sa panahon ni Daniel, wala mahitabo sa panahon sa uban ng mga propeta. Tungod kay ang Ginoo nagapahimo niini kay naa siya'y gusto nga ipakita sa tao. Ug kana mao ang pagpaila sa iya nga pinadala nga mao gayod ang iya nga gisugo ug maoy pagasundon ug pagatumanon ug pagapaminahon sa tao. Ang ikaduha nga bahin sa mao nga panahon sa daghan nga mga milagro mao katong time ni Elijah ug ni Elisha. Dinhi adto nga panahon ang mga katawhan nagapalayo sa Ginoo. Ang ilang ginasimba ang mga Dios. Ang mga bulawan nga baka nga gihimo sa mga katawhan, nagahimo sila mga gihimo nga mga Dios nga nagapalayo sa tinuod nga Dios sa Jehovah nga Dios sa Israel. Ug tungod ni ana ang Ginoo nagapakita nga dili ka mumuto musunod ni inyong mga Dios ni inyong mga dibolto ni inyong mga ginahimo tungod kay kini mga bakak o kini dili mao ang tinuod nga Dios ug ang Ginoo sa langit maoy kasuko ni ini nga mga butang nga inyong gihimo nga inyong ginasimba. Og tungod ni adto gipakita nga pinaagi nila ni Elijah ug ni Elisha nga ang mga katawhan kinahanglan mobalik sa tinuod nga Dios. Pagpakita kanila nga nahilayo na sila.
Pagpakita kanila nga wala na sila magasunod sa insakto nga dalan. O mao kana ang ikaduha nga bahin. Ay katulo nga bahin, mao katong panahon diin si Ginoong Jesucristo dinhi sa kalibutan. O sa iya nga pagbalik dito sa langit, ang iya nga mga apostoles nagahimon usab ni ini nga mga milagro. O unsa man ang katuyuan niya ato, nahibaw-an nato nga si Ginoong Jesucristo sa pag-anhin niya sa kalibutan, sama siya kanato nga tao. Makit-an nga naa siya nagalakaw, makit-an nga naa siya gikapoy, makit-an nga naa siya gakaon, makit-an nga naa siya magakatulog, makit-an nga naa siya naay mga panahon nga siya gigutom, giuhaw. Nakit-an sa mga katawhan nga siya sama kanatong tao ra gyud nga ordinaryo. Ug tungod niya na daghan ang mga leaders, mga pangulo sa ilang relihiyon nga dili mo tuo ug mudawat kaniya nga mao ang Dios o anak sa Dios. Tungod kay pagtuo nila usa lang kini ka tawo, nag-expect sila usa ka Misaya nga gamhanan nga naa makahimo og daghan nga mga butang, mga milagro bakahaw unsa pa aron mapakita nga siya Dios og siya mo dala kanila palayo o pahawa gikan sa Romanhon nga gobyerno nga mo'y nagka-control kanila niadto nga panahon. Ug mao kana ang gusto nila sa usa ka Misaya, sa usa ka anak sa Dios. Usa ka gamhanan nga tawo magpakita nga usa ka leader o magpagawas kanila gikan sa pagkagapos sa Romanhon nga pangagamhanan. Apan dili katumaong katuyuan ni Ginoong Jesucristo ang iya nga pag-ani usa ka spiritual nga katuyuan ug mao kana ang atong hibaw-an nga sa iya nga pag-ani nagahimo siya og mga milagro dili aron magpasikat siya kundi pagpailag kaniya nga siya mao anak sa Dios. Og sila motuog mosalig kaniya og ang iya nga pulong ilang pagadawaton. Mao katong katuyuan ngano nga nakahimo siya nga milagro. Walang siya maghimo ni ini aron magpakita nga siya adunay katakos kundi gipahimo kini sa amahan kaniya aron magpakita nga siya gayud mao nga anak sa Dios og pinaagi ni nga mga milagro mapakita usab nga ang iya nga pag-anhi mao ang pagluwas sa mga katawhan. Nakit-an sa mga katawhan ang iya nga gugma o ang iya nga kaluoy sa tao. Nakit-an sa mga katawhan nga na ang kinahanglan nila nga pag-atiman sa Dios o kinigipakita pinaagi sa unsa ka mahigugmaon ang Ginoo nga nagapakaon, nagaayo sa tanan nga mga nagkinahanglan kaniya. Katong mga milagro nagpaila o nagtudlo kang Ginoong Jesucristo nga siya anak sa Dios o siya usa ka mangluluwas nga miani sa kalibutan o kinsang magatuo kaniya aduna gayoy kasiguruhan sa kinabuhi nga way katapusan. Mao kato ang nahitabo sa panahon nga dinhi sa Ginoong Jesucristo. Mao nang katuyuan sa mga milagro. Pagdala sa mga katawhan balik ngadto sa Dios. Pagdala sa mga katawhan balik ngadto kang Kristo. Dili nga maayo lang kita aron maglipay-lipay ta unya kung naa kay piang maayo ka makadagan na usab ka o naa kay piang sa kamot maayo na sad ka unya makapamulang ka dili ka na mao ang katuyuan nga makapabilin ka dinhi magpuyo niya kalibutan o pagkahuman niya na asaman. Bisan kato mga tawo nga giayo ni Ginoong Jesucristo, bisan si Lazarus nga gibuhi ni Ginoong Jesucristo namatay gihapon. Nangamatay silang tanan. Ang katuyuan nga kato nga gihimo nga milagro para lang sila makaila kang Ginoong Jesucristo ug sa ilang pag-ilaw pagtuo kaniya sila makabaton og kinabuhi nga way katapusan ug aduna sila kasiguruhan nga magauban kaniya hangtod sa kangturan dito sa langit. Mao nang katuyuan. Dili nga mulungtad sila maghatag sila og adunay mga maayong panglawas ug dili sila mamatay ning kalibutan. Kini nga kalibutan gani matapos. Busa ang ato nga ibaw-an karon nga ang katuyuan sa milagro mao ang pag-ila kang Ginoong Jesucristo nga mao ang Dios, siya anak sa Dios, siya ang Misaya, ang iyang pag-anhi mao ang pagluwas kanato og tungod kay ang iyang pag-anhi mao ang pagluwas kanato kita motuog mosalig kaniya. Dili ang atong gikinahanglan nga kita magmalig-on sa atong panglawas maayo ta o makaangkon tag mga maayo nga pagkinabuhi o kana nga mga milagro atong gikinahanglan. Dili kana mao ang katuyuan sa mga milagro. Mao kana ang nakapahimo ni mga milagro karon nga mga bakak kay ang gihimo sa mga faith healers para lang nga sila makaayo og ang mga tao mohatag sa ilang kwarta o maayo para sila musikat o maayo para makabaton og piskay o kaayo sa ilang kinabuhi. Mao lang kana ang ginang tuyo. Apan gitudlo ba nila nga sila motuo kang Ginoong Jesucristo aron makaangkon sila kang Ginoong Jesucristo nga siya mo ilang mangluluwas o makabaton sa kinabuhi nga way katapusan? Wala. O mao nga dili kana tinuod. Kanang mga milagro karon dili iya sa Dios.
O ngano man ato kanang tan-awon human ini itong pagpaminaw nga ang ato nga saligan lang yun sa Ginoong Hesukristo, dili ang uban, dili ang tao, dili ang milagro, dili ang mga butang nga mga katingalahan, kundi si Ginoong Hesukristo lamang. Atong paminawon kining usa ka lawiton, trusting Jesus. Trusting Jesus. Simply trusting every day, trusting through a stormy way, even when my faith is low. Trusting Jesus, that is all. Trusting as the moments fly, trusting as the days go by, trusting Him whatever fall, trusting Jesus, that is all. Bright in darkness, Spirit shine, into this the heart of mine. All He needs I cannot find. Trusting Jesus, that is all. Trusting as the moments fly, trusting as the days go by, trusting Him whatever fall, trusting Jesus, that is all. Singing if my way is clear, praying if the path be drear, if in danger feeling calm, trusting Jesus, that is all. Trusting as the moments fly, trusting as the days go by, trusting Him whatever fall, trusting Jesus, that is all. Trusting Him while life shall last, trusting Him till earth be past, till within the just the Lord. Trusting Jesus, that is all. Trusting as the moments fly, trusting as the days go by, trusting Him whatever fall, trusting Jesus, that is all. Ang pulong sa Dios o niining hapon ato na usab nga tan-awon nga ngano man nga makaingon man ta nga kini nga mga milagro nga kunuhay mi gihimo niini nga mga faith healers o mga unsa pa ni nga mga magtutudlo, mga bakakon, mga propeta, mga bakakon kun mga nagpakaron ingnon nga dunay gahom. Kini sila dili sibo sa unsay katudloanan sa Biblia. Now, kung atong tan-awon dinhi sa gisulat ni Apostol Pablo dinhi sa unang Korinto o dinhi sa 13, diin gipakita niya dinhi nga kini nga mga butanga mga wala, kini nga mga gihimo nga mga katingalahan dili mulungtad o walay magpabilin tungod kay
anaan na ang pinakaimportante o pinakasaligando, pinakamakuhaan nato sa kamatuuran nga mao'y magtudlo kanato kang Ginoong Hesukristo nga siya gayud anak sa Dios o dapat kita mutuo kaniya aron kita makaangkon sa kaluwasan. Hinumdumi ang mga milagro gihimo para usa ka ilhanan nga mga tudlo kang Ginoong Hesukristo isip mo'y anak sa Dios o siya mao ang mangluluwas sa atong sa tanan ng mga katawhan. Mao na ang katuyuan, di ba? Mao na itong isulti kaniya. Mao na yung kamatuoran gihan sa pulong sa Dios. Mao na gibasa na ito kaganiya sa 1:20, 30 nga sa 31. Mao na ang mga ilhanan nga gisulat, daghan pa gani, wala na masulat ang uban. Apan nagisulat ka na para kita motuo sa ato, sa kang Ginoong Hesukristo, isip mao ang ato nga Dios o ato nga mangluluwas. O naadinhi sa unang Korinto 13 o ako nga basahon dinhi sa gikan sa kapitulo 13 versikulo 8, ang gugma dili gayod mapakyas apan bisan kun adunay mga nagpropesiya sila muundang, bisan kun adunay mga pinulungan sila muhunong, bisan kun adunay kahibalo kini mahanaw, kay kita nahibalo sa kabahin lamang o kita nagpropesiya sa kabahin lamang o sa diha nga ang hingpit moabot na nan kadtong kabahin lamang pagakuhaon. Katong kabahin lamang pagakuhaon kung ana-ana ang hingpit. Unsa man kana nga hingpit nga gisgutan dinhi? Kini nga pulong nga hingpit nagahisgot kini usa ka butang, dili kini usa ka tawo ato ni makit-an sa original nga language nga usa kini ka neutral o neuter nga language nga dili kini lalaki, dili babae, that means usa kini ka butang. O nagpaila kini nga butang mao ang magapakita o magtudlo sa Dios nga siya gayud mao ang mangluluwas o kini mao'y hingpit nga butang nga magahatag kanato og kahibalo kinsa ang Dios. Dili na nato gikinahanglan pa ang mga milagro, ang mga ilhanan, ang mga propesiya ug uban pa nga mao'y magpakita kang Kristo. Ngano kinahanglan pa, no? Unsa pa may imong idugang niini nga Biblia nga atong ginagamit nga naa nang kompleto na tanan. Mao ni ang perfecto, mao ni ang hingpit nga butang nga makahatag kanato sa pag-ila. Dili na nga kinahanglan pa dihag makatingalahan nganong gusto pa nimo magkakita og katingalahan nga naklaro naman kay mingon ng Biblia ang kita motuo kang Ginoong Hesukristo. Niadto nga panahon ni Moses wala pa makasulat ang bisan ang Old Testament ato nang mahibawan. No, wala pa masulat. Si Moses pa nagsulat o gisulat niya dito pa sa diyang miabot na sila sa Mount Sinai. Sa diyang diha pa sila sa Ehipto, nahitabo kini nga mga milagro, wala pay Bible nga ilang gigunitan nga mao ni nagtudlo nga si Moses gisugo sa Ginoo mo nang kinahanglan og mga milagro nga magpakita nga kini nga tao mao gayod ang sinugo sa Dios. Kay wala pa man sila'y kamatuoran gikan sa amahan nga nag-ingon nga mao kini si Moses ang akong gisugo. Sa panahon ni Elijah ug ni Elisha mausap kadto. Do naana siguro ang mga pagbasa sa first 5 books ni Moses, daghan pa sa mga sulat sa mga propeta nga wala masulat, wala pa diha ma-record, wala pa kasulatan nga naa o ang pabalik kanila ngadto sa Dios kinahanglan ipakitaan og mga milagro aron sila motuo nga mao ni ang mensahe sa Ginoo pinaagi ni Elijah ug ni Elisha. Kaya kung maghisgot lang si Elijah ug Elisha, pamalik mo sa Ginoo niya, wa sila ibuhaton nga milagroso o mga katingalahan, mo'y sila, unsa may inyong ipakita nga gikan na sa Dios. Mao na nga naghimo sila daghan kayong mga katingalahan nga butang. O kato dili ilang hinimo, gipahimo kato sa Ginoo para magpaila kanila nga silang tinuod nga mensahero, sila tinuod nga mga sugo, sila tinuod nga gipadala sa Dios aron ang mga tawo mosunod sa ilang pulong. O mausab ka na sa panahon ni Ginoong Hesukristo. Nga sa dihang dinhi siya, wala pa masulat ang New Testament, na ang Old Testament, pero wala pa masulat ang New Testament, nga nagpaila nga si Ginoong Hesukristo maugayod ang anak sa Dios. Apan karon ana. Busa gani sa panahon sa mga apostoles,
naapagyapon ang mga milagroso nga mga panghitabo. Nganuman, wa pa man pud masulat ni adto nga panahon ang mga sulat ni Pablo, sulat ni Pedro, sulat ni Juan, wa pa masulat ni adto nga panahon. Muna kinahanglan pa nga ma-identify nga sila mga apostoles, sila mga ginatagaan sa Ginoo gahom nga makahimo ni mga butanga aron ang mga tawo mo dawat sa ilang nga pulong. Authenticate kini, nagapamatuod kini nga sila mga sinugo sa Dios, sila mga apostoles sa Ginoo, sila mga gihatagan o gahom sa Ginoo, ang ilang ipangsulat o ilang ipangsulti dapat dawaton sa tao, dapat pagatuhuan kay aron sila kaila kang Ginoo Kristo o sa ilang pag-ila sila mudawat kaniya. Mao kana ang katuyuan sa mga milagro, sa mga katingalahan nga butang. Apan miun ang pulong sa Dios sa pag-abot sa hingpit nga diin ana ang kamatuoran apan sa diha nga ang hingpit moabot na nan kadtong kabahin lamang pagakuhaon. Kabahin lamang katong pagpaila, kabahin lamang katong pagtudlo, kabahin lamang katong mga panghitabo nga magapakita sa ebidensya nga si Ginoong Jesucristo gayud mao ang anak sa Dios nga kita magatuo kaniya. Ananang kumpleto dinhi sa pulong niya. Klaro na kaayo ang gisulat dinhi, dili na kinahanglan pa kita og daghang makatingala og mabisan usa ka katingalahan nga butang nga ato nga pag-eksperyensyahon aron makatuo kita. Gisulat na dinhi. Mao bitaw mingon si Ginoong Jesucristo nangita kamo diha sa mga kasulatan bahin sa kaluwasan o sa kinabuhi nga way katapusan. Kana mao ang naghatag og ebidensya o testify, nagatestigo bahin kanako ang kasulatan. So mao kini ang hingpit nga butang, mao kini ang hingpit o perfecto nga pulong niya nga gibasa o ginabasa nato karon. I hope nagabasa kamo nga mao'y magpakita dili na kita magkinahanglan og daghan og mga butang nga mga katingalahan. Dili gani bisag usa. So kini nga mga gi-claim nila nga mga milagroso, kini mga bakak. Apan ngano man nga naman gi mga butang nga katingalahan nga di pud nato ma-explain. Na kini gitawag nato og providence. Providensya sa Ginoo ato na kining naisgutan nga kini mga inandam sa Ginoo nga mapanghitabo. Milagroso kini. Katingalahan kini sa ato nga pagtan-aw pero dili kini usa ka miracle, usa ka sign sama sa nahitabo kaniadto ni Ginoong Jesucristo nga kini para sa pagpaila kaniya kundi kini paghatag kanato og tabang sa ato nga mga panahon nga diin kita nanginahanglan sa ato nga mangluluwas og sa ato nga Dios. Daghang mga katingalahan nga butang miabot sa ato nga kinabuhi. Kana ginaandam sa Ginoo, providensya, ginaandam sa Ginoo sa wala pa kini nato panginahanglanan. Katingalahan tungod kay iya kini sa Dios. Apan dili kini pagahimoon aron kita mo tuo mo salig kaniya. Pagat ginahimo kini sa Ginoo aron magadugang ang atong pagtuo pagsalig kaniya. O mao kini ang katuyuan. Ang kaluwasan pinaagi lamang sa pagtuo, o ang pagtuo pinaagi sa pagkadungog sa pulong sa Ginoo. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Ang maayo nga balita mao lamang ang gahom sa Dios ngadto sa kaluwasan ni atong mga tawo nga magtuo. Mao kana ang pulong sa Dios, mao kana ang hingpit nga butang, mao kana ang perfecto nga pulong niya nga mo'y magadala kanato sa pagtuo ngadto kang Ginoong Hesukristo, dili sa mga milagroso nga butang. Ang mga tao nga nagatuo kang Kristo tungod sa mga milagro, mao kini mga tao nga huyang kaayo sa pagtuo. Nganuman kay kung wala na kini dili na sila mutuo. Kung wala na yung mga butang mga katingalahan o wala na mapakita ang ilang magusto na sila pangayoon niya dili mo abot mawala ang ilang pagtuo. Apan ang mga nagatuo tungod sa pulong niya magapabilin bisan pag mawagtang kining kalibutan magapabilin sila tungod kay ang pulong sa Dios dili lang magapabilin din sa kalibutan kundi dili magapabilin hangtod sa kangturan. It is settled in heaven. Mao kana ang pulong niya. Bisan dito sa langit ana ang atong pagkahibalo sa iya nga pulong. Mao bitaw nga dinhi sa kalibutan dili ka nga murag laayan ka, sumhan ka, kapuyan ka, magbasa sa pulong sa Ginoo.
Kung mao nang imong attitude na wa gyud ka magapadulong dito sa langit, kang imong pag-adtuon mao ang pulong niya, kay balo ikaw unsa pa daghan giingon ka ganina nato sa Juan nga daghan pa ang wala mahisulat, mao na idugang pa dito discuss daghan pa nato mga pagtuon sa iyang pulong. Dito nato masabtan ang kinatibuk-an sa meaning sa pulong sa Dios, ug dito nato mahibaw-an ang tanan nga mga panghitabo o unsa pa nga mga pulong dinhi nga di nato masabtan din sa kalibutan. Nagkalinlain ang interpretasyon, daghan ang mga gihimo nga mga interpretation ani nga mga pulong, daghan ang mga meaning nga gihatag sa mga tao. Apan dito nato maklaro tungod kay dito makapaminaw gayud kita gikan sa pinaka-author, pinaka nagsulat ni ini nga mao ang ato nga Dios. Mo na nga dili ka laayan, dili ka sumhan, dili ka nga makapuyan, nga dili ka nga murag wa kay gana mo basa sa pulong sa Dios. Dili ka na kinaiya sa tao nga padulong dito sa langit. Dito sa langit na magbasa ka dito, magakadungog ikaw, magkapaminaw ikaw sa pulong sa Dios. O dito na ang ato nga pagtuon labaw pa sa unsang atong pagtuon din ni dili wala na hinoy exam dito, wala na mga test dito, apan ana ang ato nga pagkahibalo na ang dugang nato nga kalipay nga makit-an nato ang daghan pa nga mga katingalahan milagroso nga mga butang nga nagpaila, nagpatuo, nagpakita kanato nga si Ginoong Hesukristo gayud mao ang ato nga mangluluwas. Ug diha nato ma-appreciate magadugang ato pagsimba, paghimaya kaniya tungod niini. Mao nga diha lang kita gayud sa iya nga pulong. Ato paminawon karon kining usa ka lawiton nga nagapakita kanato sa pagsali gayud nato sa iya nga pulong lamang. According to thy gracious word. According to thy gracious word. According to thy gracious word, in meek humility, this will I do, my darling Lord, I will remember thee. Thy body broken for my sake, my bread from hell shall be. Thy testament up I take, and thus remember thee. Gethsemane can I forget, or there thy conflict see, thine agony and bloody sweat, and not remember thee. When to the cross I turn mine eyes, and rest on Calvary, O Lamb of God, my sacrifice, I must remember thee. Remember thee and all thy pains, and all thy love to me. Yea, while a breath the pulse remains, will I remember thee. When these failing lips grow dumb, and mind and memory flee,
ang pulong sa Dios. Og dinhi ato makit-an, ato sang tan-aon gamay kining mga daghan man ning gipanghimo ni Ginoong Hesukristo nga mga milagro, pero ato makit-an dinhi unsa siya kagamhanan, din gipakita niya ang iyang gahom bisan pa sa labaw pa kay sa mga natural nga mga butang dinhi sa kalibutan. He has power over nature. Ug ato kanang makit-an dinhi sa Mateo 8, ug dinhi sa Mateo 8:23 ngadto sa 27. Ug akong pagbasahon diri ang pulong sa Dios ug sa diha nga siya nakasulod ngadto sa usa ka sakayan, ang iyang mga tinun-an misunod kaniya. Ug tan-awa dihay miabot nga usa ka dakong unos sa dagat, hangtod nga ang sakayan natabunan sa mga balod apan siya natulog. Ug ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug mipukaw kaniya nga nagaingon, Ginoo, luwasa kami malaglag. Ug siya nagaingon ngadto kanila, ngano nga kamo mahadlokon o kamo nga gagmay og pagtuo. Unya siya mibangon ug mibadlong sa mga hangin ug sa dagat, ug dihay usa ka dakong kalinaw. Apan ang mga tao na tingala nga nagaingon, unsang matang sa tao kini nga bisan ang mga hangin ug ang dagat mituman kaniya. Ang hangin ug ang dagat mituman kaniya. Ana ay usa ka bakakon nga propeta diha kuno sa Davao nga nagaingon nga pag-ingon niya nga undang linog ni undang kuno usa kini kadakong pagpanghimakak nga bisan pag-unsaon ay mo na pagpaundang diha, dili ikaw makahimo ni ana, ang Ginoo lamang ang makahimo ni ini. Si Ginoong Hesukristo iya kining gihimo. Ipaundang niya ang maong unos o pakita kana sa iyang pagkalabaw nga makagagahom. O naapapoy iyang ipakita dinhi diha gihapon sa Mateo 8 ato nang dinhi karon dita mo adto og lain pa diha sa 16 gipakita niya dinhi og ato ning sumpayan unya ngadto sa 28 ngadto sa 32. O sa diha nga kagabion miabot sila midala ngadto kaniya sa daghan nga gisudlan og mga yawa, og siya mipagawas sa mga espiritu pinaagi sa iyang pulong ug miayo sa tanan nga mga masakiton. Ang tanan nga adunay mga dautan nga espiritu, ang mga demonyo mihawa nang hadlok kaniya. Dili pareho karon nga mag-cast out kag demon sa uban, pabalikon pa kasunod semana kay ang pipilarang migawas unya pag sunod pa midaghan naman pud sila murag daod-daod gyud ni nga ato ni i-cast out. Dili kana nga na si Ginoong Hesukristo sa iyang pagpahawa sa mga demonyo nahimo kining nahitabo sa usa lang kaniya pagsulti og mihawa sila nga hadlok sila. Og napagani na tumakit-an dinhi sa 28 ngadto sa 32. Ug sa diha nga siya miabot sa pikas daplin ngadto sa dapit sa mga Gergesenhon, dihay mitagbo kaniya nga duha ka gisudlan og mga yawa nagagawas gikan sa mga lubnganan, hilabihan kabangis tungod ni ana walay tawo nga makahimo sa pag-agi ni atong dalana, og tan-awa sila misinggit nga nagaingon, unsay among buhaton diha kanimo Jesus, ikaw nga anak sa Dios? Maayo pang mga yawa na kaila. Daghang mga tao diha di mo ingon nga anak sa Dios sa Ginoong Hesukristo, dili mo dawat kaniya iyang personal nga maluluwas. Ang yawa na kaila, apan dili lang siya mo dawat tungod sa iyang pagkayawa, o siguro gayud nga dunay imperno o linaw nga kalayo nga nagahuwat kaniya. Ingon siya, Jesus, ikaw nga anak sa Dios, miani ka ba dinhi aron sa pagsakit kanamo sa dili pang panahon? O didto sa igong kalayon gikan kanila may usa ka panon sa daghang mga baboy nga gipakaon, busa ang mga yawa mihangyo kaniya nga nagaingon, kun ikaw mo pagawas kanamo tuguti nga kami moadto palayo ngadto sa panon sa mga baboy. Og siya miingon ngadto kanila adto, og sa dihang sila nakagawas sila miadto ngadto sa panon sa mga baboy, og dan-awa ang tibok panon sa mga baboy midagan nga maisugon og paubos sa usa ka pangpang nga dapit ngadto sa dagat ug nalaglag diha sa katubigan. Amo ng mga katawhan, dili mo tuo ni Ginoong Hesukristo, mga yawa na kaila noon kaniya. Mo na nga mas maayo pang yawa ninyo, no? Ang yawa dili man gid sila mo tuo, pero kamo nakadungog unta kay balo pandili man mo mutuo. Kinahanglan inyong pagailhon si Ginoong Hesukristo. O batok usab sa mga sakit. Ato nang mabasa gikan sa Mateo 8 gihapon. Daghan kini nga mga gipangsulti dinhi 1 ngadto sa 15. Sa dihang siya nakalugsong gikan sa bukid, dakong mga panon misunod kaniya, ug tan-awa dihay miabot nga usa ka sanlahon ug misimba kaniya nga nagaingon, Ginoo, kun ikaw buot, ikaw makahimo kanako nga hinlo. Ug si Jesus mituyod sa iyang kamot ug mihikap kaniya nga nagaingon, ako buot, mahinlo ka. Og diha ang iyang sangla nahinluan. Og si Jesus nagaingon ngadto kaniya, bantay nga ikaw walay suginlan nga tawo apan
adto sa imong dalan, ipakita ang imong kaugalingon ngadto sa pari ug ihalad ang gasa ang gisugo ni Moses ingon nga usa ka pamatuod ngadto kanila. Ug sa dihang si Jesus nakasulod ngadto sa Capernaum, dihay miabot ngadto kaniya nga usa ka senturyon nga nagahangyo kaniya ug nagaingon, Ginoo, ang akong sulugoon nagahigda sa balay nagsakit, sa paralisis, sa hilabihan nga nagantos. Og si Jesus nagaingon ngadto kaniya, ako moadto ug moayo kaniya. Ang senturyon mitubag ug miingon, Ginoo, ako dili takos nga ikaw nga gayon moadto silong sa akong atop. Apan isulti lang ang pulong ug ang akong sulugoon mamaayo. Kay ako usa ka tawo ilalom sa otoridad. Adunay mga sundalo ubos kanako ug ako mag-ingon niini nga tawo adto ug siya nagaadto ug ngadto sa lain duol ug siya nagaduol ug ngadto sa akong sulugoon buhata kini ug siya nagabuhat niini. Sa dihang si Jesus nagakadungog niini, siya natingala ug miingon ngadto kanila nga nagsunod sa pagkatinuod ako mag-ingon nganha kaninyo ako wala magakaplag sa ingon kadako nga pagtuo wala sa Israel. Kini dili usa ka Hudiyo, usa ka senturyon, usa ka Romanhon. O ako mag-ingon nganha kaninyo nga daghan ang mabot gikan sa silangan og sa kasadpan og molingkod uban ni Abraham og ni Isaac og ni Jacob sa gingharian sa langit, apan ang mga anak sa gingharian itambog ngadto sa gawas nga mangitngit, adunay pagdangoy-ngoy og pagpangagot sa mga ngipon. Og si Jesus mingon ngadto sa senturyon, adto sa imong dalan og sa mga ikaw nagtuo kamao kini ang pagabuhaton nga kanimo ug ang iyang sulugoon na ayo sa maugayod nga takna. Oh? Wala na gani mo adto sa Ginoong Hesukristo, wala na niya ikapa, wala na niya adtua ug sulti. Sa dihang mingon siya maayo siya, naayo. O sa diha nga si Jesus miabot sulod sa kang Pedro nga balay, siya nakakita sa inahan sa iyang asawa ug naghigda ug nagsakit sa ilanat. Og siya mihikap sa iyang kamot ug ang hilanat mibiya kaniya ug siya mibangon ug mialagad ngadto kanila. Ingani ang gipakita ni Ginoong Hesukristo ang iyang gahom batok sa mga sakit. Walay sakit nga dili niya mapapahawa. Makapangutana siguro kita nganong wala man ni mabuntog ning COVID. Gialaw kini sa Ginoo para kanimo kanako ang makahibalo nga ana dool na ang pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Ug mao kini ang katumanan sa iyang mapropesiya. Mao kini ang pagpanag-an nga gihatag kaniya. Kita magaandam na sa pagbalik sa iyang bugtong anak na si Ginoong Hesukristo. Tungod kay kung dili kini nato pagatuhuan, moabot ang panahon nga sa pagbalik niya kita kamo diha nga walay pagtuo o mahabilin din magaantos sa tumang kalisod, tumang nga pag-antos, grabe nga kasakitan, grabe nga mga problema, grabe nga terrible nga mga horrible nga mga butang mahitabo din panahon ni anang Great Tribulation. Ang Antichrist ang maga-rule din sa kalibutan for 7 years, 7 ka tuig, hangtod nga mobalik yun din si Ginoong Hesukristo, pagalupigon niya kining Antichrist ug siya magadumala ning kalibutan sa 1,000 ka tuig. O kita nga mga gidala ni Kristo sa 7 ka tuig na libre gikan ni mga kasakitan, apan magabalik kita dinhi sa 1 ka bag-o o gibag-o niya nga yuta. O mao kini ang ato nga ginahandom, og dili kini paghandom nga gihunahuna lamang, paghandom kini sibo sa iyang pulong. Ug daghan pa din nga gihimo niya nga mga milagro. Atong nakit-an nga atong nahisgutan kaganina, giunsa niya pagpakaon ang daghan nga mga tawhan, giunsa niya pag-atiman ang daghan nga mga naa sa kalisdanan, giunsa niya pagbuhi ang mga patay. Umaw ka na ang ato nga nakit-an nga ang tuyo o ang gusto sa Ginoo nga kita makaila kang Ginoong Hesukristo isip anak sa Dios o kita motuo kaniya. Mao na ang giingon dinhi sa Juan 20. Para kita motuo, mosalig kaniya o kita makabaton sa kinabuhi nga way katapusan. Magaampo kita. Amahan na mo nga langit no, nagapasalamat kami ni ining kahaponon nga imong gihatag no sab kanamo. Tagay kami Ginoo kaalam sa pagsabot nga kini nga mga butang nga makatingalahan sa amo nga palibot karon, labi na nining ginahimo sa mga bakakon nga mga magwawali o mga propeta kunuhay. Nagampo kami nga dili kami mailad niini, ana sa pulong nimo, klaro na kaayo nga nagatudlo kang Ginoong Hesukristo nga among mangluluwas. Dili na kami kinahanglan og mga katingalahan nga mabutang para motuo,
anaa gisulat nimo o gitudlo nimo ang pagkamatuod o ang pagkaklaro o ang kamatuoran diha kang Ginoong Jesucristo o sa among nga pagsalig kaniya, pag ila kaniya isip among magluluwas o Ginoo, kami makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Tagay kami Ginoo ni ini nga pagtuo, grasya Ginoo gikan kanimo lamang nga makabaton kami ni ini. O kining tanan among ginaampo o among ginasalig diha lamang kanimo pinaagi sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Amen. Daghang salamat. Ang pulong sa Diyos. Mingon si Jesucristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas og Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa Diyos sa